Giisgutan sa atong unang pagbasa nga ang nagsunod sa Ginoo dili gyud maluya. Bisan pagani kuno kada mga batan-on maluya man na, pero ang nagsunod kuno sa Ginoo di gyud maluya. So kanang galisod naglakaw, pasabot ana wa magsunod sa Ginoo. Saman sakto? Di sadoy. Pwede man galisod kag lakaw pero wa ka maluya. Pwede ra na siya. Nya kinsa man ning gasunod sa Ginoo? Kinsa man ni sila? Kanang gasigi og paningkamot nga maduol sa Ginoo. Nya unsa man pagduol nato sa Ginoo, matud pa niya, sunda ang akong mga sugo. Karon ang iyang sugo ningon siya, sunda ninyo ako kay malumo ako og mapaubsanon sa espiritu. Malumo og mapaubsanon. Kaning mga tao nga mapaubsanon, nya malumo, sa may in English malumo, meek, nya mapaubsanon, sa in English humble. So kanang mga meek and humble people, mao na sila yung mga relax kaayo. Di gid na maluya. Bisag daghan pa kaing problema, di gid na maluya. Nya kusog kay na sila mosunod og balaod, nga wa gyoy kanang gitawag na to kabugat kasing-kasing tungod kay malumuman og mapaubsanon. Unsa may buhat aning mga malumo or mga meek people, unsa may ila ng batasan? Sige na malamog tutok nako. Kana bang mga tao bang malumo ba? Unsa may batasan na nila? Kanang dili gyud maglagot. Dili magpadala sa ilang kalagot o kasuko. Kana bang tao nga kanunay gyud nga gentle ang iyang kasing-kasing o hunahuna. Nya kanusa man ka dili maglagot, labi na gyud mga taong supakiro. Ano sawan? Wa gyapon mo kibaw. Kay makalagot na magi mga taong makalagot, labi na nang musupak, no? Musupak gyud ba? Natay lagda dinhi, supakon gyud. Ana. And way bata nga dadon ha, kanang 12 anyos paubos, dili na apil. Magsuko-suko gyud diha kay dadon yung bata kay birthday. Kay way nahibilin sa balay. Ana. O gato ginang sutaon, makalagot biya gina. Kay ngano man? Simba ko roy interesanta dinhi. Unya himuan tag report ngadto sa atong authority. Masiradaan kita dinhi. Wa na gitay misa, among tangtanan. Nya, naamang gyud musupak, makalagot man gyud kay na. Pero do na tay laing opsyon. Unsa may opsyon diha? Nga mo'y kanunay na kong gamiton. Unsa man? Kaluoy. Ang imong kasuko ilisig kaluoy. Kaluoy di kasabot sa balaod. Kaluoy kay musupak gyud. Unya kung naay mo interes nato, nya sirad-an na ta dinhi, wa nay misa, wa nay collect time. Kaluoy, wa na koy misa. Ana. Luoy. Di man ka masuko basta maluoy ka. Di ba no? Kaluoy na among gyud ko sa mga masinupakon. Ana. Mao na gigamit ni Kristo kay kitang mga makasasala sa wapas ya manaog dinhi, naglunang man ta sa sala, pulos gyud pagsupak-supak ang atong gibuhat ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Ang Ginoo imbis masuko, naluoy, mo nang nanaog siya, mianhi siya kay naluoy nato. Mao na siya. Insahala kaluoy nila. Nga sige lunang sa sala. Padadag propeta, uy pamatyon man ang propeta, ingon Ginoo, kaluoy gipatay ang akong gisugo.
Siya, kanina lang yung akong anak, ako na lang yung manaog nga to, nanaog siya dinhi. Asos, gilansang sa cross. Pilit sa cross. Unsa may gisulti ni Kristo, sa dihang-diha na sa cross. Kaluoy nila, ila kong gilansang sa cross. Sige ko no, gamita ko rin na sa inyong balay. Imong anak, magsigilag ligid, higdaanan, di yun mo bangon. Kaluoy, naliwat sa baboy ang akong anak. Magsigig duwa sa computer, sigig duwa, di na yun manumbaling ni mo. Kaluoy sa akong anak, nabungol o nabuta na, wa nakabantay nga naakos dool niya. Manyag sigig suyop rong imong anak, siga nakigmatay. Hala, akong anak, mura nag-flashlight ang mata, kaluoy. Nikagot pag yung ngipon, siya hala, naunsam niya akong anak nga, mura naman baboy nga natog, kagot naman eh. Nya kung nangabit imong bana, ikaluoy sa kong bana, gakapoy-kapoy gyud dito silingan. Nga iniguli, palpag na kaigbuhok, hala kaluoy, luspad na kaignaw. Ano? Nindutan, ano? Wa jud kay kasuko. Kaluoy ang imong bation. Nya, inana mo. Ingon sa mo rosin yung una-una, otro sa kamparia ka, di magi ka maluoy sa Kristan. Ang mga sakristan diri dali kinis lang mo tubag naong yan ni paria loy-loy gutang saban kay minimo gani lain kay mata. Saon man gyud nga depende lang nas mosunod sa Ginoo. Gusto kag relax sa imong kinabuhi, ala sundan Ginoo. Gusto kang di ka maluya ning kalibutan kay karon ra ba majority of the people in the world labi na ginang gaedad bitaw og kana ganing gikan nas mga 20 ngadto pataas, nagdepression majority, ginagmay og dinagko nga depression, stress kay ta labi na ginianing niabot na ning pandemic ni samot gyud ka stress. Pero naagi pipila nato na relax nganoman di man suko. Di man masuko. Pero kanang sig kasuko, mga naong stress kay na. Niyang kanang kuan, kanana ang humble, unsa mo nagbatasan ang humble person? Ang kanang humble magsigi lagi na siya dawat unsay nahitabo niya. Ang taong mapaubsanon, why demand? Wa gid na siya demand sa kinabuhi. Di na siya mo set og standard. Kanus man ka maluyang kung naa kay standard nga iset unya dili maabot. Manglitan moingon ka kinahanglan mag-edad kog 30 maminyo nako. Uy 35 naman wa magyuyab. na stress na. Sige na lang paminpal dito, wala. Sige na ka ng internet, wala. Pangita na mga biyudo, ka na mga tiguang, wala. Sige, pangita dito. Karon, nana siya na kuan-kuan, nana siya na uyab-uyab. Ni promise na nga, dadon siya nga to sa laing nasod. Pag abot dito kay purti mading batiag batasan, di naman sila magkasinabot. Na-stress na po siya. Divorce. Ngita na po siya dito laing laki. Divorce na sad. Usay katulo na naka-divorce. Di ka ma-stress ana. Nga naagian kag mga laki, unya divorce. Inighigda siguro nimo baka ingon ka sipyat sige kanunay da. Nya nasa kay bag-o na sang uyab. Imong puyo-puyo na sa dito. Imong bana-bana, nya magtupad na mo higda ka kanusa ka ni mausap sa dipanuhay, di ba kani makuha na sa dawa na. Stress na kay magsigi naman kag duda. Sana ka nang di naman ka siguro sa kinabuhi. Pero tanawa ng mga babaeng way standard og naay manguyab sugton dayon may standard. Yang uyab adik. Sugton dayon nya maingon day siya, wa may standard. Idig soyop siyang banab. Nya kulatahon pa gyud siya. Mao gini basta minyo makulatahan gyud. Wa may standard. Bangtod pertinan niyang bunogab, di nahapit ka kita. Mao gid ining maminyo, di natahapit ka kita. Hubag na kay kog bata. Nya wa may standard. Di sa to pa wa kay stress. Para sa nako din pare, wa man ko'y standard, nga akong standard, poverty man, og naay kolekta, okay ra. Og naay mo donate, okay. Og wa say mo donate, okay ra gyapon.
Pero mas maayong yung naimo donate, no? Karon ang atong donation sa atong gipamaligya dinhi, hinay biya kayong halin pero nagi halin. Hinay-hinay ang halin ani. Atong gibaligya nga tag 1,000 nga 1,000 ka slots nga tag 3,000. Sugod man ni atong sa to pizza nga ni announce ko. Murag November 29. Nya unsa na rong pitsahan? 9. Oh, 9. Di sa to pa pila naman nakaadlaw. Mga 10 days, no? 10 days 9 days. 11 days. So, mga 11 days. Oh, pila na may halin na to karon? Nahalina na ta as of yesterday nga record, niabot na og 150 ka slots ang atong halin. Oh, di ta malipay ani di ay pakpak na yun. Pero mag-set kog standard na kinahanglan kada adlaw mahalinan yung tag 100. Nya ni 11 na kaadlaw 150 lang yapoy halin. Mas stress ko. Nya karon kay wa man ko standard, igo ra man kong moingon ang mopalit malangit, ang di mo palit nya naay ikapalit. Nibaw na mo gasa mo padong. Ana ra gud ana. Nya mingol da. Unya ugway mo palit di na madayon imong project. Apil ra may pagigos Ginoo, Lord, wa madayon ang pultahan. Nindot rabat atog design, wa may ni donate. Magkabuang ng Ginoo panandog dito sa kasing-kasing, kuyog sila San Vicente Ferrer. Lab siging panandog dito. Sa oy, pang-donate na mo diha oy. Haron nga mahurot na inyong kwarta. Donate din sila. Nya inig-donate dayon ingon den Ginoo, karon di na ka ma-stress kay ulian ti kaog 100-fold. Mao na siya. Nganong mag-set man kag standard? Ngana na may standard ang Ginoo. Ang standard na las Ginoo mo'y gukura, kay ang standard sa Ginoo mo'y maghatag nato og daghang ing grasya. Matud pa sa unang pagbasa, makaingon ba ka nga gipasagdan kas Ginoo? Makaingon ba ka nga ang imong kinabuhi wa na atimanas Ginoo? Tan-awa lang gud ng kabituunan nganong gi-arrange man niya. Kinsa may nagbuhat ana kanang mga kabungturan, kinsay gamonitor nga maunay ilang arrangement, maghatag og ngan sa usag-usa, gamonitor anang tubig og yuta nga di na sila magkaaway kanunay, na ay boundary. Kinsa may gamonitor ana? Nya ang Ginoo kung nagmonitor ana nila, kana pa kang imong kahimtang mag-set mangug kag standard god. Kinahanglan akong mga anak mo graduate gyud college, nya kay gamay ra man kog sweldo, kinahanglan duha ra gyud ka anak. Unya ang ikatulo, abort ana, kondom. Nya imong Ginoo adto ra bang tas ika-12 ang akong himuong kardinal, nya buutan kay nga kardinal, ika-12 nga anak, oy nipilit sa kondom ana. Nya ang una ra bago ikaduha, pulos gyud adik. Manunglom sa daan. Sige na, manindog na ta.